Napalgang patay ug way sinina ang usa ka lalaking mamaligyaay ug miyembro sa Badjao community sa usa ka kanal sa General Santos City. Ang mga biktima nakitaan og mga samad dinunggaban sa lawas. Nakaalerto si Efren Mamak. Wala na'y kinabuhi diyang napalgan kining usa ka lalaki nga nakahubo og nahumol sa tubig kanal sa Purok 6B, Barangay Katanggawan, General Santos City, banda alas 9 sa buntag adlawng Biyernes. Duna kining upat ka samad dinunggaban sa lawas. Nailhan ang biktima nga usa ka tigpamaligya og towel. Nag-edad kini og 18 anyos, residente sa Barangay Labangal ug miyembro sa Badjao community. Matud sa PNP, ang maong biktima nakitaan sa pipila ka residente diyang manguryente matud pa og isda sa maong kanal. Blanco pa ang PNP sa kung kinsa ang suspect lakip motibo sa krimen. Apan giimbestigan sab niini ang tattoo mark sa lawas sa biktima nga sukarap. Yung tattoo sa likod na sukarap, ibig sabihin ito yung mga bata o taong hamog, no? O sa Tagalog pa, na isang grupo o mga grupo ng mga kabataan, mga nag-iikot sa syudad ng madaling araw. Titingnan natin na kung ano yung mga meron ba siyang criminal involvement. Dugang sab sa PNP nga ang maong biktima posibleng gilabay lang sa lugar. Just to make it clear, no, hindi ito pinantay sa barangay Katanggawan. Tinapon lang ito sa barangay Katanggawan. Inakuhaan pa og payag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.